bata nga nabuang aning kaka unsa gihimo makabombo ayang pabutan og pusil iyang classmate kinawagtan lagi kuno iyang kaka. So paran pang gisuta sa mga tinugyanan sa balaod kung diin manig armas kining usa ka grade 7 nga estudyante nga nagpabuto og armas dito sa lang eskwelahan mga kabombo sa usa ka public school sa dakbayan sa Dumaguete, Negros Oriental. Nagpabuto og armas human nga matod pagikawat kuno iyang kaka. Ang 12 anyos nga estudyante giton over na sa social worker. Wa nooy naangol sa maong pagpabuto sa armas mga kabombo. Apan base pa sa investigasyon sa kapulisan, gikuha sa minor de edad ang iyang gitaguan nga 45 nga pusil dihang iyang nasayran gikawat iyang kaka. Milakaw ang bata paingon sa bintana o didto nagpabuto sa iyang armas tungod sa kahadlok nanagan ang mga classmate niini gikan sa classroom mga kabombo sa ikatulog andana. Nganong nakasod mani iyang pusil sa eskwelahan. Dili baday ni tan-awon sa gwardya ang mga bag sa mga bata nga mosod sa gate nga mo eskwela. Kaya nakasod man iyang pusil mga kabombo. Unya tungod siyang kalagot nga iyang kaka gikawat o nagpabuto siyang armas. Balikon ako uso kayo ang kaka ron. Ang mga bata nangabuang na ning kaka. Ang ilang baon para palit og biskwit, ilang baon para palit og makaon, gipalit nag kaka mga kabombo. Chris Carbono, naay display puting pagamahalas kaka. Kaka gagmay kayo, tag 80, tag 70, tag 60, kagagmay aning kakaa. Sa among panahon, tag 5 pesos ramani. Ang kaka nga tag 20, tag 30, fighter na kay na sa among panahon kaniadto mga kabombo. Dayamon og lubot, dakog ulo, taas og kasway, laming kay tanan, tag 20, tag 25. Apan karon, tagatos kapin na mga kabombo. Nay mga tag 70, tag 80, gagmay kayo, tambol, mura manig imong ipaaway, di mo sukol, kay pirmi lang busog.